Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa pangalan sa pagtulunan nga PIDM kun Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa ganginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magkapanghinaot nga nagkapagpahaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan o banusab sa inyong tagsa-tagsa ka mga reducets o sa inyong gilantaw karon nga tagsa-tagsa ka screen sa Facebook o sa YouTube nga nagsudong kamo sa PIDM Universal. O kini nga programa sa PIDM mabati dinhi sa Power Radio sa oras kita sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion o sa Kidapawan sa Teleradyo mabati kini nga programa ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao sa oras kini alas 5 lungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion. Og nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro sa PIDM. Kinusab si Brother Danilo Nako. Kamusta kaninyo mga kagilaan o kisunan kinusab si Brother Rumi Rama Kamos katambayayong sa karon sa pagatup kaninyo sa motoran aron makapatangat kanato ngadto sa kaluwasan. Ug karon mapaila pa ang uban pa nga mga ministro. Kumusta mga igalaan ug mga kaigsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisril Macarayo nga may usa nga magikauban ning tagnaa aron sa pagpadahon mga kaigsunan magapaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kamo mga kaigalaan ug mga kaigsuunan? Kini ang inyong alagad sa kahanginan, Brother Jason Lopez makiguban kaninyo karong taknaa aron sa pagtuon sa mga kamatuoran. Og ipangumusta nako ang mga kaigsuunan ako diha sa Libungan, diha sa Nibapirsa, og diha dapit sa Kisulaw, sa Midsayap, og diha sa Carmen, sa Gawasan og Takupan, diha sa Kidapawan og Dalumangkog. Kumusta kamong tanan diha? Og ilabi na kang Romulo Robles diha sa Tumbras. Kumusta brother? Og niini gayon na karon ibalik ko kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tima. Sa dili pa ta mo adto sa unahan mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ginapangumusta usab nato ang atong legal counsel si Attorney Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo diha. O Bradani, ang atong dugang mga pangumusta Bradani. At kinukumusta rin natin ang presidente ng ICAGC, si Madam Lilia Tuunan nga ngayon ay nanonood sa Camp Crami dyan sa Metro Manila. Kumusta ka Ma'am Lilian at saka sana nasa mabuting kamatayan ka? Kasi siya ay aanib sa Oh, pagtulunan nga PIDM. kaanib na Kaanib natin. natin. No? Isa na siya sa kasama natin sa PIDM. Oh. So, lining higayon na karon mga kahigalaan, ang atong pagaisgutan karon Brad Dani, Brad Romy, Brad Jason, Brad Gisrel, ang kabahin mahitungod sa ang mga kalisdanan nga nahitabo sa kalibutan karon. Ngano nga nahitabo man kini mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Kung ngano nga kini nahitabo gyud ang mga kalisdanan, matag karon ug unya makita nato sa television pag mo abli bitaw ta sa television lantaw ta sa mga balita, makita gyud nato ang mga panghitabo o sa sistema nga makita nato ang mga hitabo bisan pa sa YouTube kung atong i-search ang mga nahitabo, mga latest nga mga news, makita nato ang mga makapahadlok nga mga gibutan to sa nauna ba kung naataan ng dapita. So nganong nahitabo man na? Kung nganong nahitabo kana tungod kay kana di kana malikayan tungod kay kana mga ilhanan kana nga nagkahaduol na ang katapusan sa kalibutan. Kung unsa ang katapusan sa kalibutan, mao kana ang katumanan sa mga nakasulat sa Biblia. Pero bradani, sa atong sistema, sa kanunay natong pagwali sa kahanginan, diin gibantayog nato kanunay ang dapit sa Espiritu Santo. Unsa baday ang tumong nato bradani sa PIDM ug unsa ang status sa PBCM kung magisguta og legal nga pamaagi bradani? Bueno, Brad Macarayo, sa di pa nato sugdan ang atong pagbatbat nining mga katalagman nga malabot para sa angay ang bantayan sa tao. Ang atong pagtulunan nga PIDM kanunay natong ginapaila o ang status ni nga kini na rehistro kini sa Securities and Exchange Commission kani atong Marso 6 tuig 2024
o datukod kini nga atong pagtulunan kini PDM kani atong December 29, 2023 ug ang mga katuyuan ini mo kani mosunod ang pagpakailap sa pagsalig diha sa Espiritu Santo nga nagpakatao o sa espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron, pagkamaunungon, pagkamatinudanon o pagkamalulot o paghupay o pagpagaan sa mga tawhanong kasakit, pinagi sa pagtambal spiritual sa medical o dental nga mga paagi ngadto sa mga kinahanglan o pagbuhat sa mga gamiton may tungod sa kahimtang sa baba gikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay o ang pagbugna o mga sangang buhaton o misyon kutob sa matukod niini. O ang usasab sa pinaka-importanting aspeto nini atong pagtulunan sa Article 10 sa atong bylaws sa paragraph 4 giingon adunay maayong baruganan diha sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pagpakig-angay o sinabtanay sa ubang relihiyon. Busa mo kini ato kayo sa status sa atong relihiyon nga PDM Brad Makarayo. Busa, mauna ang pagpakailap sa pagsalig sa mga tao diya sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Mao gina ang kanunay gyud nga sentro ngano nga anaa o ang pagtulunan nga PEDM. Adto ang tana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Tungod kay ang ato ang pagsalig man diya sa Espiritu Santo nganong gikinahanglan yun na. Tungod kay nanginahanglan ta yun ni anang mga bahina, mga kahigalaan nga nagsunod sa among programa. Ngano man. Tungod kay ang mga nahitabo karon nga mga kalisdanan usa kana nga pasidaan sa atong Ginoong Kristo nga kun kana ato na nang masinatian ug makita ug masaksihan na siya mauna na siya ang gitawag sinugdanan kana sa giingon sa atong Ginoong Kristong mga kasakitan. May prueba ba gyud kita ni anak Brad Jason nga mabasa nato sa Biblia nga gisulti na daan sa atong Ginoong Hesus Kristo nga aduna Brad Makarayo sa Mateo 24 6 lapos ngadto sa 8 ug makadungog kamog mga gubat ug mga dungog-dungog may tungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan kay managubat ang nasod batok nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagalain-laing dapit kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakitan. Busa gitinaw sa nabasa sa Biblia sa kaubang ministro si Brother Jason nga ang atong Ginoong Kristo nagpasidaan daan nga dunay gingon nga mga dungog-dungog may tungod sa gubat, maggubat ang nasod batok nasod, mahitabo ang gitawag og mga gutom sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia o gingharian batok gingharian o mga linog sa mga nagkalain-laing mga dapit. Pero ang giingon sa atong Ginoong Kristo, kung kini makita pagbantay mo nga di mo makuyawan, kinahanglan gyud ni nga mahitabo. Pero dili pa kini mao ang katapusan, sinugdanan pa lang. Sa ato pa, kung unsa nang mga kalisod nga atong nakita magkagutmanan na ay mga katalagman sa nagkalain-laing mga dapit usa na ang linog ngani. Kung i-search nato diya sa YouTube, makita nato nga halos ang usa ka nasod balik-balikan sa linog. Unya makita nato murag maihap na nato ang mga adlaw nga sistema nga naa na pod. Makita na sad nato nga doon na po'y gitayog sa linog. Pero matod pas atong Ginoong Kristo kana ilhanan kana nga nagkaduol na ang gitawag unsa man na kanang giingon mga kasakitan do na pagyoy dakong kasakitan muabot rami ana mga kahigalaan ug mga kaigsuonan. Pero susihon ta kining mga gubat nasod batok nasod sa mga nag-engkwentro nga mga nasod. Sampol sa Ukraine o sa Russia, nakita na to ang grabing damage sa mga naadya nga napundar sa mga tao. Halos ang mga kahiningwaan para sa panginabuhi sa mga tao, halos nangaguba. So ang mga nanag-iya ni ana og nagtrabaho ana, gumikan kay kana nangaguba, resulta sa gitawag og gubat. Munay atong na kita og mahuna-huna, gutom ang mahitabo. Naa sa kalisdanan.
Pero kana nga mahitabo mga kaigalan ug mga kaigsunan, kana usa kana kag katumanan sa nakasulat sa Biblia nga magsunod-sunod ang mga katalagman. Dili magina malikayan. Magsunod-sunod ug makita dayon nato ang mga balita. Nga kanang mga balita giingon kana nga dili maayo. Unsay prueba ni anak Brad Israel? Niyang prueba Brad Makarayo sa ampulong sa Dios nga moabot gyud ang sunod-sunod nga mga daotang mga balita. Atong basahon diri sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 5 kama nato sa 26 giingon. Ako ang Ginoong Dios, nagaingon, moabot ang sunod-sunod nga katalagman. Sa 26 giingon. Moabot kanila ang mga sunod-sunod nga mga katalagman ug mga daotang balita. Bisag diha lang kita kutob Brad Makarayo, tin-aw nga atong nabasa nga dunay moabot nga sunod-sunod nga mga daotang mga balita. Kita nato nga bisan gani sa mga balita nato nang gipangtayog sa linog halos gabalik-balikan. Nya duna po'y nakita nato sa mga previous nga mga balita, nakita po nato nga duna po'y gipangbalik-balikan sa baha. So ingon ana nga sistema gipanglunop-lunopan ang ilang mga dapit. Doon lang sa mga kasubaan. Niapaw ang mga katubigan o sapa, susuba. So ingon ni ana nga sa nabasa sa Biblia magsunod-sunod nga mga katalagman sa nabasa nato nga nakasulat sa Biblia. O kana giingon nga adunay giingon mga balita nga dautan nga balita nga makita sa mga tao gani. Bisan pa gani bradani asa pa nato mabasa bradani nga di gyud malikayan nga anaa ginang mga balita bradani. Atong babasa ka na din sa basahon sa Isaias Brad Makarayo sa kapitulo 28 nya sa bersikulo 19 matud pa, sa masubsob nga kini moagi, kini maoy mokuha kaninyo, kay sa buntag-buntag kini moagi sa adlaw ug sa gabi, ug walay bisan unsa nga gawas ang kalisang sa pagsabot sa balita. Busa ipasidaan na sa Biblia nga kani mga balita kani mga dungog-dungog kani mga katalagban nga giagi nga nagsunod-sunod linog lunok ug uban pa ang imong pagsabot sa balita maoy makalisang kanimo kay tiyan mo na ang kani ang Manila karon kanuna ni warningan sa Facebook nga pagbantay mo kay di na madugay moabot na ang gitawag og big one nga kana estimate nila o matay og Manila na murag 9.0 pataas ang gitawag og kakusgon sa linog nga migo niya na busa kung makadungog ka ng balita sigurado gyud nga malisang ang mga tao nga diha. Busa ingon ana nga sistema makita man na kung gusto sila bradani pwede man nila i-search sa YouTube makita nila na i-search nila the big one. Pero So- nagyapahibalo sa Facebook. So makita nimo bitaw ang mga unod bitaw sa istorya sa kanang imo nang i-search kana diyang the big one mugawas dayon ang mga pasidaan. So makapalisang ba labi na naatan ni muyo sa daplin sa mga kadagatan o sa kabaybayunan. So naa ang sistema nga munang giingon nga makalilisang nga balita nga atong makita ug mabati ingon ana mga kahigalaan og mga kaigsuonan. Unya kanang gitawag og gikahadlokan nga kanang the big one nga naa makita nato nga kana usay mga naa na pagpasidaan o pagpangandam sa nakita nato tungod man na to ang makaingon ana ang kana manggitawag og linog mao man na ang gikahadlukan kining linog mga kaigalan ug mga kaigsunan dili gyud kana malikayan nganuman tungod kay daan na kana gipasidaan sa atong Ginoong Kristo nga kana mahitabo gyud ang kusog nga mga linog unsay prueba ni ana Brad Rumi. Atong basahon Brad Makarayo kini nakasulat sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 11. Ug sa naglakaw siya padulong sa Jerusalem siya Sa kapitulo 17 sige sa kapitulo 21 Brad Rome palihog pagbasa Brad Rome sa kapitulo 21 bersikulo 10 ug 11 palihog ko pagbasa. ingon ini nga kasulat Brad Makarayo. Unya miingon siya kanila. Managubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. May tabo ang mga makusog nga mga linog ug sa nagkalain-lain
mga dapit adto ang mga gutom ug mga kamatay ug unya may mga makililisang nga mga talan-awon ug dagkong mga ilanan gikan sa langit. Busa ka nang giingon sa atong Ginoong Kristo may tabo ang kusog nga mga linog. Sa nagkalain-laing mga dapit, maubitaw na karon nga ang mga adiris kalibutan, nagkalain-laing mga nasod nga anaa. Unya paghuman gibutangan man nag-boundary gud sa Ginoo mo nang kung asa nasulod ana nga boundary ana nag-iya ana butangag boundary pikas lain na sad. Mo nang usay pag diha muigo sa ilang nasod ang kusog nga linog, so mao nang makatumbok dayon diha sa balita dayon nga gilinog ng nasura. So naa dayon diha nga giingon nga makalilisang nga talan-awon nga naman sampol ang nahitabo pananglitan sa katong mga nasod nga gipang tayog sa linog nga makusog ana nga lumpag ang mga dagkong establishmento. So ingon ana nga dili kana malikayan. Hitabo dayon ang mga gutom sa nagkalain-lain nga mga dapit. Mao po na ang gisulti. Bisan pa ang resulta. Kay kun pananglitan kanang gitawag o dabigwan, pananglitan sampol kanang dabigwan kay makita magina hisgutan man ni Bradani kaganiha. Unya naa man na bisag i-search nato na sa gitawag sa kanang sa YouTube makita man nato na nga gipaybalo unsay resulta na og mahitabo ang kanang gitawag og bigwan. Oh, so ang sistema ana ang nahitabo do na nay sampol nga nakita nato ba ngano kana makalilisang tungod kay kun didto kana muigo labi na nga kanang pagtayog ana mudala ka nag tsunami parehas nahitabo ba sa Japan adtong 2011 tanawagan i-search unsay nahitabo kusog nga linog ang mitayog sa Japan 2011 unsay gasunod kusog nga mga balod pagitawag og tsunami. So ang nahitabo ana mao bitaw nga matagtayog sa linog ang mga announcer moingon dayon sila tawagan nato ang direktor sa tibok ngano man tan-aw nato basin og wa pa ni peligro sa tsunami ila din ang monitoron para nga ang mga tao masayod wa bay peligro sa tsunami ang nahitabo nga linog sample bitaw ang nahitabo bitaw atong gitawag bitaw atong 1976 mao man nay nahitabo dito sa Pagadian nga gihapak mga alas 11 gabi kapin dito sa Pagadian o ang sistema ana Cotabato. So ang nahitabo grabe nga balod tidal wave nga nahitabo. So nakita nato grabing patay niadtong mga panahon na naguna ang pagtayog sa linog nga magkusog, nagsunod ang gitawag og tidal wave. Mao man ay nahitabo sa Japan, ang gitawag katong tsunami 2011. So og sa uban pag mga dapit nga igo sa tsunami nga naguna gyud ang gitawag og linog. So mao nang gipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo pero pruebahan ta. Naabag gyud sa Biblia mabasa nato na Brad Israel nga aduna gipang pagdagko sa mga balod nga atong giuna paghisgot nga ang kanang kusog nga linog ug di masertahan kung kana naasa depende man gud na sa dapit o sa area gud nga gitayog sa linog naay dapit nga mo'y tayugon nga kana siya posible muda na siya og dagkong balod na gipasidaan ba na daan sa atong Ginoo Kristo. Kipasidaan gid kana Brad Makarayo ug sa mga dinaguok sa mga balod ang mga tawo niya ng panahon na panguyapan sa kalisang niya. Atong mabasa litra por litra nga mabasa sa Biblia sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 25-26 gingon. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa mga bulan ug sa kabituonan. Ug diha sa yuta adunay kagul-anan sa kanasuran nga nagkalibog tungod sa dinaguok sa mga balod. Ang mga tao panguyapan sa kalisang sa pagpaabot sa mahitabo sa kalibutan. Kay matayog man unya ang mga gahom sa kalangitan. Busa mo nang paggiingon nga pagdaguok sa dagkong mga balod sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia gipasidaan na nadaan sa atong Ginoong Kristo. Part kana sa giingon niya sinugdanan lamang na sa dakong kasakitan. Mao nay atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug ang nangakita nato nga mga balita dili kay kana lang bisan pa ang kanang gitawag nga mga buhawi.
gitawag og kanang mga bagyo. O gitawag nga mudala po na og kung kusog nga bagyo, kusog nga ulan, mudala ka na og pagbaha. O mudamage po na siya sa mga kabtangan sa mga tao. Kundi masertahan bisan pa ang kinabuhi sa tao. Tanawa tong nahitabo bitaw sa una diri ato mga nangaging mga dugay ng mga katuigan katong nahitabo sa bagyong Sindong nga nihapak diri sa nihapak sa Mindanao, naigo diri nga grabing apektado yun ang Cagayan. Bisan pa ang Iligan. So tanawa daghang nangakalas kinabuhi bradani. Dagan kayo. Busa mo dala gyapon na kana gyapon mo kalas gyapon na og mga kinabuhi sa kun dili maasertahan pero kana ang sistema na kanagong mga dagom kanagong naa sa gitawag sa kan mao mangguna nga dili malikayan tungod kay kana dalan o gianan man na sa Ginoo. Naabay prueba nato anak Brad Jason. Naagiyag Brad Magarayo. Basahon ta sa Nahum Kapitulo 1 versikulo 3. Si Jehovah mahinay sa iyang pagkasuko ug dako sa gahom ug sa bisan unsang paagi dili gayud mag-isip nga walay sala ni adtong mga sad-an. Ang dalan ni Jehovah anaa sa alimpulos ug anaa sa bagyo ug ang mga dagom mao ang abog sa iyang mga tiil. Matinaw sa nabasa sa Biblia sa kaubang ministro si Brother Jason Lopez. Nabasa sa Biblia nga ang kanang gitawag nga mga alimpulos mao kana ang dalan sa Dios ug ang mga bagyo ug ang mga dagom abog sa iyang mga tiil. Saon taman ug mataglihok sa Dios ug mao gina ang resulta bagyo, mga dagom, kusog nga mga hangin nga mo kusukoso sa dapit din iyahang ang maigo ni ana. So dili na malikayan. Matag karon ug unya mahitabo gyud na. Part gyud na sa nigiingon sa ato Ginoong Kristo sa Mateo 5:19. Samtang magalungtad ang langit ug ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit, usa ka tulpok hangtod ang tanan matuman. Tanan nga nakasulat nga naa diha matuman gyud na. Matuman gyud na sa nakasulat sa balaang kasulatan, panalitan pagpasidaan ni Kristo managubat ang nasod batok nasod. Nana. Nakita nato di ginato na ikalimod. Matag karon ug unya mabati nato gani bisan pagani karon nining mga panahon na halos tanang mga nasod nagready na sa gitawag ikatulong gubat sa kalibutan, Third World War. Gipangandama na sa mga nagkalain-lain nga mga nasod. Babitaw nga doon na bitay mga kampi-kampi na dayon nga mga nasod, mga kalyado-kalyado. Gimugna na dayon. Nga ana-ana tungod kay magkinaunsa man ug mahitabo man ug mulala ang gubat. Posible nga makatagamtam na ang tibuok kalibutan sa gitawag ikatulong gubat sa kalibutan. Mao man na ang naa dinhi karon nga ato nga di nato malikayan og kana siya nga sistema og di masertahan musangko gyud sa ikatulong gubat sa kalibutan. Musugot ang taog sa dili nana bisag atong i-search pila ka mga intercontinental ballistic missile ang mga gipang andam na sa mga kanasuran. Asang mga nasod nga dunay mga intercontinental ballistic missile og i-search nimo bisan pa ang ilang mga kawal, bisan pang ilang mga kasundaluhan. I-search nimo pila kadaghan o kinsay pinakadaghan naa makita na nato na. Gusto nimo og unsang mang makita nimo nga naagi batunan nas ilang nasod para sa pangandam sa gubat, makita nimo na mga nasod do na nailista na sa mga kahimanan nga gamiton unya. Dabe ka na ang ingipang andam karon og magdungan nagbuto. Pastilan unsa kay mahitabo pero matud bas ato nga Hesus Kristo sinugdanan lamang na sa mga kasakitan. Mahitabo man ang mga katalagman atong hunahuna o do na pagyoy mga masinatian sa tao nga naman sinugdanan man lang kuno na. So ang sistema kung dili po dito pos bagyo aadto po dito igon po ang ato pong kalibutan po ang atong gipuy-an po nga dito po sa atong pananom makasinati po taghulaw ana gyapon bahin gyapon na unsay prueba ni anak Bradani. Ano yan, priba, itong mabasa ka na sa basahon sa Amos, sa yung Kapitulo 4, o sa yung versikulo 9.
gihampak ko kamo sa hulaw o pagpangalaya sa kahoy, sa daghanan ninyong mga tanaman, o ang inyong kaparasan, o ang inyong mga kahoy higera, o sa inyong mga kahoy olivo. Ang ulod nga dangaw-dangaw, maoy mo naglamoy kanila, bisan pa niana kamo wala bumalik kanako, nagaingon si Jehova. Busa, ang kaning gingon hisgutan nga ubang katalagman sa kahoy, sa hulaw, gingon nga pagpanglaya kini sa kahoy, mga drought, gitawag ni sa English, drought kanang hulaw nga grabe ba, ugatanan. Ug sa ato pa na El Niño, El Niño nang giingon kanang hulaw. Unya, mga laya, mga dahon niya, doon ang ikalayas mga dahon, doon na pag mga tanom na nga, bisag malayas na sa kanang hulaw, sul kanang hutdon po na sila sa mga ulod, nga gitawag mga dangaw-dangaw, mga kaon sa dangaw-dangaw, kaunon ang mga tanom niya na, ug bisan pa, wala gyapon sila mobalik sa atong Ginoo. Busa, kana mga hulaw na agyapon pagpanglayaw saon man na karon og ang naa mo hapak ng dili makapurma ang mga tanom ana unya og naapod panalitang makalahutay po kay naman po'y tanom po nga makalahutay po sa init naapoy ulod nga dangaw-dangaw sab nga posible gapon nga mo atake. So para lang yun nga makasinati nga naa diha nga aduna gyud mga panahon nga adunay mga kalisdanan. Ingon ni ana ang nabasa nato nga nakasulat sa Biblia, mga kahigalaan og mga kaigsunan. Pero kana gitawag kana og sinugdanan sa mga kasakitan og asa kana do na gyud kung sinugdanan do na gyud katapusan. Unsa man na? Musangko gyud ang tao sa gipasidaan sa ato Ginoong Kristo, dakong kasakitan ang mahitabo sa kalibutan. May prueba ba gyud kita ni ana, Brad Rumi? Doon na gyud Brad Makarayo, gatong basahon ng prueba din siya nakasulat sa Mateo kapitulo 24, bersikulo 21. Kayo niya moabot ang dakong kasakitan ng ingon. Wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hantud karon ug dili na mahitabo pa. Busa kana di ay mahitabo gyud na siya ang gitawag nga dakong kasakitan o tanawa. Mga kaigalan ug mga kaigsunan matod pa sa atong Ginoong Kristo, wala pa mahitabo ang dakong kasakitan sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kung atong lantawon, bisan pa di ay nang katalagman karon, kanang hitabo nga mga tsunami, kanang nahitabo nga mga naagi sa bagyo, kanang mga gipangbahaan, kanang mga gubat nasod batok nasod, kanang mga nakita nato nga resulta nga gipangbanlas tungod sa makusog nga baha. Kana di ay bisan pagtipunon pa na sila tanan, di pa na kabastar anang giingon sa atong Ginoong Kristo dakong kasakitan. Unya moabot ang dakong kasakitan. Bisan pag itampo pa tong panahos lunop, nganuman. Sa panahon sa lunop, tanan gipang-anod niya atong panahon na pero mas grabe pa gyud kuno ning dakong kasakitan karon. Amo man ang ipasabot karon kun nganong mas grabe pa ning dakong kasakitan. Mas labaw pa ni kay sa lunop. Ngano man, ipakita lagi namo ni karon. Tanahon sa nato, Brad Israel. Unsay resulta, unsay nahitabo ni adtong panahon sa lunop. Pila lamang katao ang naluwas nito, kinsa sila ang naluwas, Brad Israel, pag abot sa lunop, Brad Israel. Niya atong basahon diri sa nakasulat sa Biblia, Brad Makarayo, sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 25 26 ngadto sa 27 gingon. Maingon sa mga hitabo sa adlaw ni Noe, maingon man usab sa mga adlaw sa anak sa Dios, sa tao. Sila na nagpangaon ug na nag-inom, sila na nagpangasawa ug na nagpamana hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka. Ang lunop miabot og kini, gilaglag silang tanan. O busa, sa nabasa nato sa wala ang kasulatan, naanod sila, gilaglag silang tanan pinaagi sa lunop, og ang naluwas, ang nakasunod lang sa arka, si Noe, og ang iyang pamilya. Ang pangutana, nganong niingon man ang atong Ginoong Kristo, wala pa ni mahitabo sukad ang dakong kasakitan, sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Ngano man, tungod kay kining dakong kasakitan, dunagoy matagamtaman. Unsa ni, mga kaigalaan, ha? Tanawon ta. Sa pag-abot sa lunop,
Naka-ready na sinuwi daan, nga no, gipaandam sila pagkaon. Naman na sa history, sa nakasulat sa Kapitulo 6 Genesis. Gipaandam sila pagkaon sa mga hayupan nga musulod sa arka, pares-pares. Tagurha ang mahinlo, usara ang katong mahugaw nga pares sa mananap. Gipaandam pud sila og pagkaon nila nga madala nila dito sa sulod sa arka. Pero nganong dakong kasakitan, ay gipangutana na. Kung doon na may kagutmanan nga nahitabo, gipangutana na asa dapit nagikan ang atong mga gipangkaon karon. Kung asa gikan, naa ka na sa yuta, naaman, mabasa man na sa Isaias 30 versikulo 23 nga ang Dios naghatag, nagpadalag ulan para makapugas ang mga mag-uuma silang binhi. Ngano nga diha ipugas sa mag-uuma sa yuta ang ilang binhi, tungod kay gikan sa yuta mugawas ang tinapay. Job 28 versikulo 5. Mabasa na. Di modo, ang mga tao, mga mag-uuma, nga naghinlo sa ilang uma para nga makapugas sila, mauna nga diha magikan ang atong gikaon tanan, bisan pagpan, harina man na, tanan nga halos atong gikaon, abot ka na nga ani agikan sa yuta. Hinatag ka na sa Dios. Pero gipangutana ka na sa Isaias 28, 22, 25, among gisamarize ni ngano man para makadaginot mi og oras para nga mapabati na mo ang gusto namong ipabati diyan ninyo, ipaabot diyan ninyo. Kung sa angay nato buhaton. Gipangutana sa Isaias 28, 22 o 25, katong mga nagdaro, mga mag-uma ang gipasabot. Kanunay ba silang magdaro? Kanunay ba silang maghawan sa ilang uma? Kanunay ba silang magapatag? O kanunay ba sila nga mga pagkapugas? Gipangutana diya sa Biblia. Biblia ang nangutana, diya sa Biblia ang pangutana, nga atong gibasa, diya pos Biblia ang tubag. Si Propeta Isaias ang nagsulat, si Propeta Isaias po'y mutubag, pangutana. Kadtong mga mag-uuma, o katong binhi, nga ipuga sa mag-uuma, pinaagi sa paghatag na sa Dios og ulan, sa mga mag-uuma para sila makatanom silang binhi, diya sa yuta. Kanunay ba to sila nga makapugas? Kanunay ba makadaro ang mga mag-uma? Brad Jason, tanahon ta sa Biblia. Og padayon ba nga ang mga mag-uuma makapugas sa yuta? Kung padayon gani, ang yuta magpabilin nga dunay sulod. Pero kung ang yuta gani mahimong way sulod, adi igin makapadayon sa pag-uma ang mga mag-uuma nga naman sa may imong darohon. Wa na may sulod, unsa may sagbot nga makita mo. Wa po kay ikatanom ano, kung doon ay tanom, pa'y sulod. Pero tanawon tas Biblia. Unsay pasidaan ni Propeta Isaias nga gisulat niya diha, Brad Jason. Tanawon ta sa Isaias Kapitulo 24 versikulo 3. Ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayud og pagalaglagon gayud, kay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulunga. Oh, busa. Ang yuta mahimo nga walay sulod. Walay sulod. O sa may darohon nga mahimo man ang yuta nga walay sulod. Sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon ana, mao nang panahon sa lunop, pag niubas ang tubig nakadaro ang mag-uma, nakapugas gyapon ang mag-uma. O do na tay mga pagkaon karon. Pero sa gitagna sa Biblia, sa gipasidaan-daan, makapadayon ba pagdaro ang mga mag-uma? Makapugas ba ang mga mag-uma? Ang tubag dili. Nga naman, unsa may darohon nga kalibutan, mahimo mangway sulod. Tungod kay sa dugang pagsulat o pag-esplikar ni Propeta Isaias, ang sistema sa kalibutan gihulagway na niya ug unsa ni asa ni padulong. Gawas nga ang kalibutan nga mahimong way sulod, gipasidaanan ni Propeta Isaias ug unsay dangatan sa kalibutan, bradani. Sa pagsulti ni Propeta Isaias, unsay dulngan sa kalibutan. Atong basahon ng gisulti ni Propeta Isaias dinhi sa Kapitulo 24, versikulo 19 ug 20. Pero sa Biblia ang Katoliko na ito pagbasahon kung sa mahitabo sa kalibutan. Matun pa, nagunob ang kalibutan ug nasiak kini. Nagsasapinday ang kalibutan dahubog, nagtuya-tuya kini sama sa payag nga gikusukuso sa bagyo, nabugatan kini sa kalapasan. Inikapukan ini dili na kini makabangon. Usa grabe ang gisgutan sa Biblia, may tabos kalibutan. Gawas ng gulagway nga giingon nga nasi akini ya gikusukuso sama sa gisukuso sa bagyo nga payag unya kung tungod kay nabugatan kini sa kalapasan ya kasalanan, inikapukan ini
dili na kini makabangon. Mukha nang gidangatan o dangatan sa kalibutan kung mahitabo na kini. Busa, dili na gyud makabakod. Mapukan ang kalibutan. So kita nato, pagka mapukan, parehas usa ka tanom. Pag mapukan, gani na, pag di na nakabakod, di na mapuslan. Muna'y giingon sa nakasulat ni Propeta Isayas. Muna'y mahitabo sa kalibutan. Kung ang kalibutan, niatong panahon gilunupan man, wa pagid may hingpit nga napukan, ngano man. Tungod kay, kung kuan pa, nakabarog man pagbalik. Makita magay nato diya nga nakatangag pamanggani og dahon sa olibo gani ang salampati ni atong panahon na bradani, di ba? Sa istorya diya sa Genesis. Oh, nagisugo ni Noe. Pamirong gisugo ang uwak, Oh. wala kabalik. Oh, wana kabalik. Pero ang katapusang gisugo sa lampati, niya pag-abot nakatangag naglunhaw nga dahon sa olibo. Oh. So, nanay tanom na oh, sa ato pa, hinay-hinay kalutaw karon. Ang giingon sa ato Ginoong Kristo, wala pa ni mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Kaya kung mahitabo ninda kong kasakitan, ang plasta sa Biblia, mapukan ang kalibutan, di nakabakod. Mahimong way sulod. Kung sa unsang paagi ang kalibutan, mahimong way sulod, tungod kay kining kalibutan, laglagon, unsa pa, wala nagyoy mahibilin ni ini. Ni ining kalibutan nga atong gipuy-an. Unsay prueba ni anak Brad Rome kung basahon ta ang nakasulat sa Biblia. Niya, Brad Rome, palihog pagbasa Brad Rome sa imo mang sa nakasulat sa basahon sa Isayas, Brad Rome, unsa di idolngan sa kalibutan kay kini mapukan man pagkapukan ani unsa dayon sistema dayong gipasidaan ni propeta Isayas. Ato lang basahon Brad Makarayo kining nakasulat sa Isayas ayang kapitulo 24 bersikulo 3 Versikulo 1, kama 3. kama sa 3. Hmm. Gaingon din Pamati, laglagon sa Ginoo ang kalibutan, hangtod nga dili na kini mapuslan o may patibulago niya ang mga lumulupyo niini. Oh. Sige sa 3. Sa versikulo 3 atong ipadayon. Malaglag gayod sa hingpit ang kalibutan o wala na gayoy mahibilin niini. Mao kini ang giingon sa Ginoong Hiyuba. Oh. Ang kalibutan pagkapukan di nakabakod. Ang kalibutan mahimong walay sulod. Ang kalibutan pagkalaglagon sa Ginoo wa nay mahibilin. Sa atong nabasa sa Biblia. Tanawa gani. Og unsay dulngan. Do na pabay kahiningwaan nato nag-anam-anam na karon nga ang atong hunahuna kung mahitabo na. Kung mahitabo na unsa gyud ka ang dangatan nato. Kung doon na may kagutmanan nga nagkahitabo sa nagkalinlaing dapit nga gisultis atong Ginoong Kristo, sinugdanan lamang na sa dakong kasakitan. May dakong kasakitan pagyud kay ang kalibutan nagpadulong na tana. O say gisulti, nabugatan na sa kasalanan ang kalibutan, gihapay-hapay na, nagtuya-tuya na tungod sa panghinimba nga di pagid mapukan. Pero ang giingon, pagkapukan niini di na gyud kabakod o di na gyud mapuslan. Mao na ang nabasa sa Biblia, wa nagisulod. Kana ang nabasa nato sa Biblia. Mga kahigalaan, kamo nga naglantaw sa programa o naminaw sa programa karon hinuktuki sa makadaghan. Unsa mang butang na pundar nato karon sa kalibutan. Unsa man katahom nga makita nato sa atong palibot. Pero sa usa ka pagpamilok kanang tanan mahimong mahanaw. Ngano man tungod kay gisulat na daan. Bisan pa ang usa sa apostolis sa atong Ginoong Kristo, si Apostol Pedro nagpasidaan na nga aduna gyoy katapusan sa tanang mga butang nga ania sa kalibutan. May prueba ba gyud kita ni ana, Brad Jason? Ana gayud Brad Makarayo. Ani ang mabasa sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 7. Apan ang katapusan sa tanang butang nagkahiduol na busa magmalinaw kamo sa huna-huna ug batunin ninyo ang maayong panimuot aron kamo managampo. Busa sa nakasulat sa Biblia tinaw nga adunay giingon nga ang
katapusan sa tanang mga butang nagkahadol na. Kana bitaw giingon nga intawon ang kalibutan naghinimbang-hinimbang na sa paghulagway ni propeta Isaias, padulong na sa pagkapukan. Kung si Pedro may pasultihon, Apostol Pedro, matod pa niya, nagkahiduol na ang katapusan sa mga butang. Na, ang kalibutan mahimong walay sulod. Ang kalibutan wa nay mahibilin. Pagkapukan ni ana sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan kana ang atong nabasa og unsa man ang sistema sa kalibutan nganong mudangat manis pagkapukan. Mahimong walay sulod. Wa nay mahibilin sa kalibutan ngano man ang kalibutan nga atong gipuy-an gitagana na ni sa Dios sa gitawag og kalayo nga hilabihang kainit nga maoy mutunaw sa langit ug sa yuta ug sa mga butang nga ania sa kalibutan. May prueba bagyod kita ni ana, Brad Jisrael? Aduna Brad Makarayo nga ang kalibutan gitagana alang sa kalayo ug gitipigan kani alang sa adlaw sa pagpanudya sa Dios. Niatong basahon diri nakasulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 7 kama nato sa 10 ug lapos nato sa 11 ging. Apan pinaagi sa maura usab nga pulong ang mga langit ug ang yuta nga karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo, gitipigan alang sa adlaw sa pagpanudya ug sa kalaglagan sa mga tawo nga dili Dios nun. Apan sa 10 gingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kawatan ug ang mga langit mawagtang uban sa dagkong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa ilabihan nga kainit. Pagasunugon ang yuta ug ang mga buhat nga anaa nini. Sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon. Pagkakinahanglanon gyud ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Sumala sa tong nabasa Brad Makarayo nga kinahanglan magbaton kita sa pagkabalaan ug pagkadiosnon. Ila po sa 12. Gingon sa pagpahayag Sa nga 12. magapaabot ug magapadali sa mga pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagasduslitan ug pagatunawon ang mga langit ug ang mga kasugdanan sa kalibutan ug matunaw sa kalayo. Busa ang kalibutan matunaw sa kalayo. Sa bersikulo 10 giingon nga hilabihang kainit nga mo'y musunog sa yuta sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana ang makapahimong walay sulod sa yuta. Pag ingog tunahon, kita mo, Bradani, mukuha tag sampol, Bradani, bisan pag unsa ka kuan kudunay tunahon, bisan pag unsa ka gahi ng puthaw, Bradani, sa diha nabay makita pa ba natong puthaw gahi og tunahon, Bradani? Wala. Basta may maabot na ganang yung melting temperature sa kung sa klase sa material, matunaw gina siya, wag yung mabilin. Busa mao po na ang gihulagway nga ani apod nato nabasa sa Biblia nga dangatan sa kalibutan. Busa dili nato ipaka walay bili. Dili nato ipalabay lang sa pikas dunggan ang atong nabati mga kahigalaan. Mga kahigalaan ug nga nagsunod nining programa. Kung aduna may makita nga balita nga naa mabasa nato sa dyaryo. Makita nato diha sa television, makita nato nga babala sa gobyerno. May hata dito sa mga tao. Magtagad ang mga tao labi na kung kana dunay katalagman nga palaabuton, dunay pagpangandam. Pero kini unsa nakaha ka pangandamanan ni ang gipasidaan sa nakasulat sa Biblia ang dangatan sa kalibutan nga atong gipuy-an. Kana mao ang nabasa nato nga nakasulat sa Biblia o kanang gitawag nga ang kalibutan masunog o ngano kana tungod kana sa kasalanan nga nabuhat sa mga tao og ang kalibutan na ilalom na ang tibuok kalibutan sa tunglo sa Dios og mao kana ang musunog apil na ang mga tao nga nagkasala ni anang mga panahon unsay prueba na ba kitay prueba Bradani basig ato lang kanang sulti-sulti. Ano ang kita'y puriban niya na Makarayo? Kanan mabasa nato din sa basahon ni Isaias sa yung kapitulo 24 o sa versikulo 3 kama 6 matod pa ang yuta pagahimuon nga walay sulod gayod o pagalaglagon gayod kay si Jehovah mo'y nagsulti nining mga pulunga.
Tungod dini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta ug silang tanan nga nagpuyo niya na hingkaplagan nga sad-an busa ang yuta ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og jutay lamang ang nabilin busa ang gitawag day nga kalayo nga init kayo nga mosunog sa yuta gitawag di kini og tunglo hilabihan ka init kini nga bawang tunglo. Busa, kanang tunglo nga mo'y musunog sa yuta, mao kanang hilabihang kainit nga mutunaw sa yuta ug sa langit o sa kalibutan nga atong gipuy-an sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kana mao ang nabasa nato. Ikapilang tunglo. Brad Rome ang muhimong walay sulod sa yuta ug mutunaw sa kalibutan nga si Pedro may pasultihon hilabihang kainit ang kalayo nga tunglo sa Dios dinhi sa kalibutan. Ikapilang tunglo. Ay katulog gyud ka nga tunglo Brad Makarayo atong basahon dinhi sa nakasulat sa Bugna 11:14 nagaingon. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo aniya karon moabot na ang ikatulo ka tunglo sa madali. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ikatulong tunglo ang musunog sa yuta. Nga ikatulong tunglo ang gipasabot. Nga musunog sa yuta mao kana ang gubat ang gipasabot. May prueba bagyod kita ni ana Brad Jason? Naagayon Brad Magkarayo ato kining basahon sa Isayas kapitulo 42 bersikulo 25. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nagapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa tinaw sa gibasa sa kaubang ministro. Brother Jason nga ang nakasulat sa Biblia ang gitawag di ay nga ikatulong tunglo nga makasunog sa yuta mao kana ang kusog sa gubat. Ikapilang gubat ang atong atubangon mga kaigalaan. Ikatulong gubat sa kalibutan. Tanawa gani. Og di ba muhaom ang mga panagna sa Biblia sa gisultis atong Ginoong Kristo nga naa diha nga dakong kasakitan wa pa mahitabo sukad sa pagkalibutan sa pagkatukod sa kalibutan. Tanawa gani mukha mig atong tagsa-tagsaong nahitabo o historis kalibutan ha. Wa pa moabot ang atong Ginoong Kristo sa kalibutan doon na nay engkwentro sa una panahon pa sa Israel. Panahon pa sa atong Ginoong Jehova. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo, hangtod karon nakasinati tag mga gubat-gubat, nasod batok nasod, makita na nato ang mga bumba na nini karong panahon na. Ato mang ipuno ang unang gubat sa kalibutan ug ikaduhang gubat sa kalibutan, di pa makabastar aning ikatulong gubat sa kalibutan. Nganuman, ang unang gubat sa kalibutan 1914 ug ang ikaduhang gubat sa kalibutan, 1939, 1940 paingon sa 1945, di pa na makabastar niining ikatulong gubat sa kalibutan. Kay kining ikatulong gubat sa kalibutan, mauna ning pagkatunaw sa kalibutan, wa nay atong makaon ni anang panahona, Bradani. Pag-abot yan ang panahon na, Bradani, may makaon pa bakataan na, Bradani? Wala na gid kay masunod gid ang yuta unsa pa may itanom mo unsa asa pa mo tanom nga wa na may makamatamnan so wa na motubo nga para pagkaon sa tao. Oh, so gawas ni ana nga wa nay makaon. Kun doon na may mga pagkaon nila, Bradani, nga ilang gibilin. Kana, Bradani, makaon pa ba, Bradani, o di na? Di na gyud kay makahilo naman na tungod sa radiation. Ang hangin di na mahigop kay tungod sa radiation ug ang mga pagkaon sa yuta kunan mabilin contaminated na sila makahilo na pod. Sa ato pa, Bradani, bisan pa ang oxygen karon nga sulod gawa sa atong ilong. Awa na. Nagyanggap na to matag adlaw, ikamatay na sa tao, Bradani. Ikamatay na kay hilo naman na siya. Oh, so ingon ana ka peligro mga kahigalanog, mga kaigsunan. Among pangutana, mga kahigalaan, ready na ba ta? Nakaandam na ba ta ni anang panahon? Maingon ana. Hinuktukan nato matagaron og unya din kamo nakadungog sa wali. Pag hinauto namo nga inyo kining hinuktukan ug inyo pod nga huna-hunaon. Bisan naman lang sa pagdumdum sa inyong nabati nga giwali sa mga ministro sa PEDM. Unsay dangatan sa kalibutan. Pag-abot kahaan ng panahon na unsa kaha ang atong seguridad. Basta timan anato panahon sa lunop dunay kaluwasan nga gihatag ang Dios. Sinuwi mo ay nahibalo
Unsang kaluwasan, arka ra gyud. Musulod kaadto. Pero kini karong pagtunaw sa kalibutan, doon na may giingon sa Biblia sa Isayas nga jutay lang ang mahibilin. Atong hunahon-naon, Brad Dani, Brad Jason, Brad Israel, Brad Rumi, kato na lang ang naa mahibilin. Jutay lang ang mahibilin. Unsa kaha ang ihatag sa Dios para nila nga mahibilin, yawat na lang nga maapil ta. Mga kaigalaan, og kami mo inyong pangutan-on kinira ang among tubag. Sa Biblia, ragyapon na mo kuhaon. Una, kung wala na may makaon pag abot sa katulong gubat sa kalibutan, hinuktuki nga may Dios nga labing gamhanan. Nga mao ang tag-iya sa kinabuhi. Mao'y nagbuhat sa tanang butang, mao'y nagbuhat sa kalibutan nga tunawon pag abot sa katulong gubat sa kalibutan. Og ang Dios mahitabo man ang pagtunaw sa kalibutan, mahimong way sulod, ang Dios naghatag udlot sanan. Unsa man na sa mga pulong nga nagula sa iyang baba. Mao ginay sigurohon sa tao sa pagpangita ni anang panahuna kung magkinaunsang kalibutan. May prueba bagyod kita, Brad Israel? Doon na gid Brad makarayo nga atong basahon diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 gingon sa pagpahayag, apan kaniya mitubag siya nga nagaingon, naisulat na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kung dili sa matagpulong nga nagagula sa baba sa Dios. Busa, kung wa na may makaon mga kahigalaan, mo na giingon, nagdaro ba kanunay ang mga mag-uuma? Ang tubag dili. Ngano man, unsa may darohon ang kalibutan may mong way sulod. Wa na'y makaon. Mo nang giingon sa ato Kristo, sinugdanan lamang ning kagutmanan karon sa dakong kasakitan. May dako pagyod nga gutom nga wa na'y makaon ang mga tao pag abot niya ng panahon. Ang pangutana, asa magsalig ang mga tao, jutay lang ang nahibilin sa pulong nga nagula sa baba sa Dios. Ang pangutana, asa man ka nato makaplagan kahanang pulunga? Ang tubag namo, Biblia ra gyapon, ang among gamiton. Ang giingon sa Biblia, kung asa gani ang Espiritu sa Dios, anaa diha ang kagawasan. Nadani may prueba bagyod kita ni ana. Ano kita problema na o mabasa nato kini sa basahon sa ikadong Korintos, ang kapitulo 3, versikulo 17, ingon pa ni pahayag. Karon ang Ginoo mao ang espiritu og diin gani ang espiritu sa Ginoo ana usab diha ang kagawasan. Busa asa gani tong espiritu sa Ginoo naagi kagawasan diha kan kagawasan kaluwasan man sa brad makaraylay ko pagasulti. Busa ka na ang paningkamutan sa tao, mahimutang gawas nun sa pagtunaw na unya sa Dios sa kalibutan. Asa na? Kung asa ang espiritu sa Dios nagtudlo, tua diha ang kagawasan. Diha mo makaplagan ang mga pulong nga gamiton pagtunaw na sa Dios ang kalibutan. Pag-abot sa ikatulong gubat sa kalibutan. Kana mo'y atong nabasa sa Biblia. Mga kaigalan ug mga kaigsunan kinira. Nagkahiusa na ang amahan ug ang anak. Diha sa Espiritu Santo. Makadaghan na mo ng gibasa. Summarize na lang na mo sa Mateo, sa footnote, mabasa ka na. Unya, naapod mabasa sa The Passion nga nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan. Kung sa Juan 14:15-17 sa The Passion. Unya, kana gisulti sa atong Ginoong Kristo nga Espiritu Santo man luluwas. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Muabot man ang ikatulong gubat sa kalibutan nga tunaw na sa Dios ang kalibutan, mahimong way sulod, paningkamuti lang nga nakaapil ka sa mga taong may kagawasan, nga anaa, dapit sa Espiritu Santo, nga nakakaplag ni ana, kay siya, mao ang manluluwas nga gikayusahan sa amahan o sa anak, nga ipadala aron ang tao makakaplag og kaluwasan. Hinumdumi mga kaigalan ug mga kaigsunan nga adunay tulo nga atong labangonon sa kalibutan. Unsa? Gutom, ikadua kamatay, abot sa mga katalagman nga magsunod-sunod, o sa mga kalisdanan, o ingon man sa balatian. Ang ikatulo, mao ang gubat, nga atong atubangon, nga pinakamakalilisan, nga mutunaw sa kalibutan, ang ikatulong gubat sa kalibutan. Pero, nianang panahona, luwason ta, dunay kaluwasan, pinaagi sa kagahom sa espada. May prueba bagyod kita, Brad Rumi? Doon na yun, Brad Makarayo, atong basahon ng nakasulat din sa Job sa iyang kapitulo 5, versikulo 20. Sa tingguto, magaluwa siya kanimo gikan sa kamatayon o sa gubat
gikan sa kagahom sa espada. Busa luwason ang tao, gutom, kamatay, gubat. Ang pangutana karon kung wala ka makakaplag ni anang Espiritu sa Dios nga nagtudlo nga anaa makaplagan ang kagawasan. Unya giingon nga sa kagahom sa espada, luwason ka panahon sa gutom ug kamatay ug gubat, unsa man ang gitawag espada. Mao kana ang pulong sa Dios nga gipakasama og espada. Tungod kay ang pulong sa Dios gamahanan, Hebrewhanon 4 bersikulo 12, sa gahom sa pulong gipakasamag espada, maluwas ang tao, magkinaunsa man ang kalibutan. Sa mabasa diya sa nakasulat sa Job 5:20. Unya unsay kalambigitan sa manluluwas nga Espiritu Santo nga gipadala sa amahan nga gikayusahan sa atong Ginoong Kristong samahan. Ang kalambigitan tungod kay ang Espiritu Santo tinubdan sa mga pulong ug siya ang mutudlo sa pulong gipakasamag espada. May prueba ba gyud kita, Brad Jason? Nagi ka na, Brad Magkarayo. Aniya ang basahon na to sa ang pulong sa Dios sa Episo 6, versikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang mutudlo sa pulong, Espiritu Santo. Mateo 4:4, naisulat na ang tao mabuhi dilis tinapay lamang kundi sa matag pulong nagagula sa baba sa Dios. Kinsang Dios nga mutudlo, Espiritu Santo. Sa unsang paagi pagtudlo, ingon si Pablo, kun asa ang Espiritu sa Dios, anaa di ang kagawasan. Kun asa ang Espiritu sa Espiritu Santo, Espiritu Santo naa di ang kagawasan kay siya man ang mutudlo sa tanang mga butang. Diya sa Juan 14, versikulo 25. Mao na ang atong nabasa. Ang paningkamutan lang sa tao. Nga magkinaunsa ang kalibutan, paningkamuti. Nga nakapangalagad ka sa Espiritu Santo sa Roma City 6. O paningkamutan sa tao, nga nakadawat kas pag-ampo sa Espiritu Santo, Judas 1:20. O paningkamutan sa tao, nga diha ka, matimbrihan ka sa Espiritu Santo aron mahimo kang taong tiniman-an niya sa pagtunaw sa kalibutan, pag-abot sa katulong gubat sa kalibutan. Gitimbrihan ka na o gitiman-an ka sa Espiritu Santo aron luwason sa Episo 4:30. Dadon ka sa bag-ong kalibutan diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 13. Mga kahigalan ug mga kaigsunan, among gipanginaon nga inyong hinuktukan sa makadaghan nga sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan, nakapangalagad na kamo sa Espiritu Santo ug nakadawat sa pag-ampo sa Espiritu Santo ug nakadawat sa mga pulong nga gihatag sa Espiritu Santo aron mo ay maggamit nato sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Kung kinsa man ang gustong mususi mga kahigalaan, susiha lang ninyo ang main office sa PEDA naa sa Purok 4, Danao, Hasaan, Misamis Oriental. Wala naman kami oras mga kahigalaan, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo o guban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kinusab si Brother Rumirama Camus. Kiniusab si Brother Gisril Macarayo. Kiniusab si Brother Jason Lopez. Muingon dagang salamat sa inyong pagpaminaw.